mga amigo, mga amiga, mayong adlaw kuninyo tanan, mayong udto niya ako karon diri sa tabangan gayud ni ako kaing building nga mao kini siya ang gitawag ko sa maabot nga Liloan City Hall. Lantawa mga amigo, mga amigaw. Taas kay kini maong building Ako kini videohan kaya ako ang ipakita nga kung saan malambuon ng Liloan. Tungod ni sa pag-manage o pagda sa rindas pangagamhanan dili sa tungod sa Liloan nga umaabot nga mahimong siyudad. Ining daghang salamat sa atong mayor karon si Mayor Algio Frasco nga paglingon mo sa naningkamot ug maayo ni ining mong building si 5th District Congressman Joe Frasco. Daghang salamat si mga Congressman. Mo kini dako kay building doon na kini 8 ka andana mga amigo, mga amiga. 8 ka andana kini dako kay ni mga building okay, nakita na ninyo ang dako kayo nga kalambuan sa among lungsod sa Liloan nga gipaabot nga mahimo usab nga siyudad. Usuon ko kini mong building mo kini ang maabot nga Liloan City Hall. Kini tungod sa pagpanikamot sa among kongresista sa 5th Distrito na si Congressman Joe Frasco inubanan sa kinalangga ang Mayor Algio Frasco. Okay mga amiga ng amiga, daghang kay salamat sa inyong pagkuyog kanako ng itong adventure. Salamat. Ini adalah foto.